Maembuntag mga idol, karon ako sa kandingan no kay katong Wibis nga adlaw kasala ko sa pikaslingan kay kini sila nangadto silang area. Yan naman yung mga gagmay lubi to nagtanom niya katong yung mga mahalo na lubi. Bisig iba nya saging mga saha, pangaon. Ya, iya dito kay medyo istikto pud gamay ba. Ano kabutan to trespassing. Ang ganin ako dito binigay ito ila patyon or pusilon. Ara, kini sila kini pa yung pito ka buok. Ang adto dito anya magduha daw kasi mana. Atong adlaw nga bibis sa buntag arsotso kay namo dito sige tugtuyog sa kilid sa karsaras. Silanggit, nya naman to kulungan dito gikulong ni sila. Pagpangita na ako pagkahapon alas 5:30. May gani kaya tos tumoy wa jud dito nya matong ato sa pikas area. Naabra dito daw ayon tong silingan ado dito gikulong daw ni Manang. Tay ko ulbaan ko gikabayad ko aton kay gikulong nya patunog ito wa jud sila kaon kay alsuso sa buntag pagod. Ato ay gani kay medyo binabayan putang banday dito ada po nakuhan yun na giati ako ti pasensya jud kay ti ha pasensya jud kay ti ki yansar pug kay ko kay daw nang ira din pat kay hektarya di abi ko di na mato sa lain area. Wala nagpasalamat po kay okay ra pud kay wa ko kabayad kay kung pabayron ko ato dako kay kung mabayad ato. Nang salamat kaayo.